Good morning, guys. Happy Tuesday. Good morning. Maayo na aga sa tanan. Maray na aga. Good morning, everyone. Maayong buntag. Maray na aga. SpongeBob says, go! Nawala siya. Sinsya na guys, nawala siya guys. Huy, balik. Huy, huy. Ano siya? Salamat Sir Yuri. Gijubads. Hello, thank you. 5 million in my Kobo. Ba't nawala yung ano ko? Hindi ko makita. Balik mo! Hindi ko na makita. Hindi yan. Thank you sa patamsak, guys. Ito yung makita. Kita. La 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 la. Buti pa ibaliktad. Balik pa rin ko na lang. Hindi ko makita. Nakalive pa ba? Nakalive pa ba si Manay? Mayang aga guys. Pasensya na guys. Baliktad ko na lang gali. Ayaw din ako makita.
Ano napindot ko? Diyos ko. 8 million in my kubo. Thank you so much, guys. Ano napindot ko? Para ipipin ko si Sir Yuri. Nakikita pa ninyong tigaano ko, sir. 8 million. Thank you so much. Hmm. 9 million. Thank you so much. Pakitams up lang, guys. Tamsak ay sapat na. Di talaga makita na. Buka tulos. 3 million in my cover. Oh, nakita ko na. Nakita ko na. Nakita ko na. Nakita ko na. Oh, nawala. Gidya. Thank you so much, Sir Rory. Ayun nga magbaliktad. Ay, gid niya mga readers ako. Oy. Naong kunog ungo. Mukhang atwang. Hi everyone. Good morning. Happy Tuesday. Kumusta? Hello. Hello. Ba't hindi magbabaliktad ito? Binabaliktad ko. Kung gagawin ng live ko, Google. Ano ba yan? Google wala. Google Kanina pa ako naka-live. Yung live nga eh. Ulitin ko na lang guys. Pasensya ka. Ulitin ko na lang guys.